presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malipulpul. Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Karding ginaingon, ayaw pugsa ang tao na way gusto nimo, aron di ka magmahis kauhayan. Mao kini may tabo sa akong ginabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Mabali ka karon pabisitan tong giingon mo nga, Ros? O pa kay, karon to siya niingon nga pabalikon ko. O klaro kayo pa nga, ihanagi kong sugton. Kung tinuon na nagagusto na nimo, no? Mas maayo pa og iyan ang kang isugot na itong una mong papamisita, papanguyab niyo. Doon na maging mga babae ngayon na pa. Nga di dahil nila gusto ba nga diritso ug sugot ang lalaki. Oo, hinoon. Kay katulang si aning mama mo, kalima ko mamisita ni ato Uy. Una pa ko gisugot. Mo ba? Naabot sa di kag ikalima nga pamisita o nakagisugot ni aning mama? Dugay-dugay yun. Oo, mo ba? Sige pa, adon ako. Karon magkauyab na dahil ni Ros. Sige pa. Kung magkauyab na gani mo, no? Ay, pakasalayan mo, ha? Nak? Ano makakita na kong apo? Gimingaw naman tayo kong jero-jero, Kinanglan nga mangita sa kong babae nga akong minyuan o gusap, ay. Mao ba, Go Rose? Maudlid ko. Lowbat ko. Mo nga, wa ko maka-chat tayon o makatawag ni Carding. Nangita na lang ko og landline aron matawagan ta ka. Karon di siya mo balik og pamisita nimo sa inyo. O di ka makauli ron sa inyo kay gipa-overtime ka og trabaho sa inyong boss. Gaw. Doon raman diha ang inyo sa amo. Palihog na lang kung adto sa bahay ka, Upi. Unya, ingna si Carding nga, babalik ko na lang siya, ugma. Okay, Kaw. Salamat ka, ha. Sige na, bye na. Okay, bye. Dili ka? Ibukra pa kay ko ining Carding. Ingon ini ang buhaton ko. Magtalikog ato sa bahay nila ni Kaw Rose. Ug ako'y mo atubang ni Carding. Doon lang ako sa bahay niya, Rose. Kung iya gani kong sugton, nung pakasla na ako siya. Magminyo ako. May arigi ko. Excited na ba kayo ko na nga magkatubang ni Rose? Bayo!
Uy, hala. Siya na ron, Chiska, ay, si Carding na ron. Ay, sige tiya, ako yung maabli sa paltahan ha. Ako yung atubang ni Carding. Pero ay, Chiska, naon sa kamubo gud ang short nga imong gisulob, day. Kita mang posod nimo. Unya, nipis pa kay nang gisulob nimong sinina. Lakra kay imong dughan, ay. Kamay bra, uy. Dili kay dughan ray lakra tiya, uy. Hasta ganing ubos. Awa tiya, awa ugdo kay kog ubos na. Pastilan. Pag-ilis ko ng tarong dito. Na, kapoy tiya, uy. Ari na ko tiya, ako yung atubang ni Carding. Oh. Hoy, Chiska! Oy, naibaw kong dako ka gustong Carding, oy. Ay, gyud pag una-unag laki, day. Aron di ka magmahay sa kawahian. Nadugay mo na. Mayo! May gabi! Hi, Carding. May gabi eh. Uy! Diyos ka, Yes. ikaw may ablis bultahan? Dali na dong, Carding. Dayon diri sa suwid. Pero si Rose man ang akong pamisitahan. Wa man si Rose. Dugay pa man ko mauli kay nag-overtime sa trabaho. Kanipis ay ang gisulob nga sinina. Hoy, siga man imong Piting mata. kaya ang ubo nga shirt nga gisulob. Lakra kang iya. Dali na, Piting oy. budua. Siga magugtutok sa akong ubos. Gusto ka mo tilaw, ani? Ha? Diyos ka. Mauna, Carding. Kana kay nag-overtime si Kaw Rose og trabaho, nagpasabot lang na nga. Wa siya gusto nimo. Unya na ko mo surrender kung iya nagi kong bastiron. Ayaw pagpaabot nga iyak ang basteron, uy. Kay sakitan man ka. Ako pa'y ikaw, ayaw nilang padayon sa pagpanguyab niya. Maoy panguyapi ang babay, nga maoy matuod nga nakagusto nimo. Nahigugman nimo sa dugay ng panahon. Ug kinsa man, ha? Kinsa mang babae ang nakagustog na higugman ako ang buot nimong ipasabot, ha? Kaklaro anang ako, ah. Ako, Carding. Ha? Ako ang tinuod nga nakagusto nimo. Busa panguyabi ko karon dayon, kay patilawan ta dayon ka. Ka na bang gisigihan ni magtutok kanina pa sa akong atubangan ba? Gusto ka ato? Ay, uli na lang ko, Chiska, ha? Kaya wa dining akong tuyo. Uli na lang ko. Sabada ay bayot man ka? Oh, Babae na namugos nimo balibad ka? Bayot ka, Carding! Chiska! Baido. Marawi ka ding. Birahin sis ka. Kana kay ni sat na siya ni mo. Sat si Rose nga murdarga. Siya sa Manila ron. Adlaw wa na siya gusto ni mo makigatubang. Oy. Oh. Kay kung gusto pa na siya. Ikaw iyang palabihon dili ang Manila. Ay, Baido. Sultihan talaga. Ipok yan sis ka ni mo. Pero wa ka niya sugta. Wa ka niya sugta. Wa ko niya sugta. Ako hinuyab. Wa ko sugta. Oh. Okay. Wa siya gusto lagi tao na ako. Ikaw Ba? iya nagustuhan. Busa birahin na. Pugha na ba Carding. Pida. Dakuha naman mong ito'y dong bro. Iguros mong ito'y. Kaya pa na ba birahin ako sa Carding. Ay, puslan man nga. Tugay pa itong magkatubang upalik, Rose. Kining imong ikagaw na lang unang akong birahan. Siya mo ida ko gusto na ko. O sa ihatag ko niya ang gusto niya na ito. Doon na ako sa bahay ng Chiska. Doon na laki ko. Oh, Chiska. Gihubo mo ko na ni mong sinina o nagpanty na lang ka. O, uwa kay bra? Wow, nindutan ni mong duha ka boobs ay. Kautog ba na? Salamat ka ni Agi ka, Carding, ha? Oh. Timing ni kay ako lang usaro din sa bahay. Mo ba? Timing ka, Agay, gipakalitan ko ni mong gakos. Yagkan bagi ko ni mo. Diyos ko. Diyos
Chiska! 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 Human sa nitabo ng mga Chiska, iya day kong gihagad og kasal pero mibalibad ko eh. Kaya wa ko'y gusto niya bisang gamay. Igo na lang taon siya sa paghilak. Kung tumakasama ang kaagi ni Carding, diniling tulmanon. What's the style? Igo na lang sa paghilak style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.